Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yako Suko, The Promise. Dili na ito gikan sa imong kasing-kasing. Dili ko ka mao mubalak, ma'am. Dili mahimong magdugay ka dinhi. Okay, pero salamat lang gihapon sa imong balak. Ako ning huna-hunaon nga gikan nimo. Bye. Rolando, unsay buti pasabot sa kuna batik? Karen, naari ka diya sa luyo? Oh, og nabati kong inyong gipanagsultihan ni Ma'am Natsumi. Nanguyap ka niya? Ha? Sultis tinuod. Unsa man, nanguyap ka ni Ma'am Natsumi? Hinaya ng tingog ni mo. Saan ka? Tumaga lagi ko. Nanguyap ba ka niya? Wa! Unya, nganong nagisgot man kag nganong nagisgot man magbalak? Nya, card. Unsa may buti pasabot ini? Oh, Gatagan mo siya card no? oh, kinangayo siya balak. Mao na. Di ko matoo. Nagselos jud ko. Hilom ba, Karlin? Saan ka? Huwag ka angay magsilos. Kadi ta uyab. Di mag-uyap ta. Aron maangayan ako. Hoy, unong nalagi anang imong inamaw, ha? Di lagi ni inamawang ako. Tininuod lagi ni. May freedom of speech na gud may mga babae karon. Mahimo na gid ni nga kami manguyab sa mga laki. Mao na'y dili husto nga uso. Wa na'y lami. Unsa? Di ka ginagpapayang hot na hot? Dili. Nya, wagit kay bisan gamay na lang nga crush anang Ma'am Natsumi. Wa. Hinay raman ang akong pangutana. Nganong imo mang yung kusgo ng imong tubag. Aron makasabot ka. Awa ko'y planong malambigit sa kinabuhi anang hapunisa. Anya, nganong lain magkagtinanawan niya usahay? Unsa? Makabantay ba ko sa imong tinanawan ni Ma'am Natsumi ha? Muragid nig hunting nga gipatao? Imbawa naman siguro ka kung ano. Maglagot ko anang mga hapon. Busa. Palihog lang, Karlin. Lakaw na. Biyae ko din, Basta ha. Wagid mo'y aring king-king anang Ma'am Natsumi ha? Ay, wa lagi. Basta ha, wag jud ha? Sa mga Karlin. Balik-balik ka na Di ka sabot sultihan. Wa ko'y gusto anang hapunisa. Laki, barugid jud na, barugid jud na. Kay isumbong tagid ka ni Sir Ichiro kung makagusto ka siyang pangasawunon. Unsa? Pag-amping jud sa imong lihok, kay silosa baya kay ko. Karlin. Paamaw-amaw lang ko dong pero amaw gid ko kung magselos ko. Balak di ay para ni mama ang gisuwat ni Rolando sa card para nako. Kun mauna. Mahal pa di ay ni Noy Fernan si mama. Tawagan ako si mama. Mayon tag si mama ang makatubag. Natsumi, Otosang? Nganong nanawag ka pa? watashi wa anata o omoidasaseru sudai desu. Unsa man ang imong i-remind nako pa? Anata wa Ichiro to kunyaku shitemasu. Nahibaw ko pa nga engaged na ko ni Ichiro. Wa ko malimot ana. So, anata wa karene chujetsu denakereba naremasu. Opa, loyal ko ni Ichiro. Na ako'y obligasyon niya isip iyang pangasawunon. Wa ko malimot ana. Hoka no otoko ne damasarete wa ikamasin. Yes, Papa. Dili ko magpatuntog laing lalaki. Totemo yo. Hain si Mama. Anata ga modete kita toke. Anata wa anata no ni anasu kutoga dikemasu. Ngano man pa? Nganong unya naman may mong magsulti si Mama kung mauli ko diha sa Japan. Watashi wa kanojo senyo shitemasu. Nag-away ba mo si Mama?
Nganuwa naman kay salig niya. Ana tatakaw no desu ka? Mo na te. Bye. Otosan? Hello? Otosang? Otosang? Usa man kay nahitabo. Nga nang giimbarguhan man ni Papa si Mama og cellphone. Nga naman eh. Nga nung kalit mang nausap si Papa. Doon lagi tingali nahitabo. Ay, kinahanglang musulti si Ichiro. Kung nagkasulti ba sila si Papa, may naibawaan tingali siya bahin sa nahitabo dito sa Japan. Ichiro? Ichiro? Milakaw man to si sir, ma'am. Ha? Milakaw si Ichiro nga wa mananghid nako? Oh, wala to siya manangiti mo, ma'am? Unsa man, Carlin? Gisabot ba si Ichiro nga milakaw? Oh, kuan, ma'am. Seryoso lang to siya og now. Doon naman to siya kasulti sa cellphone. Unya, human nilag istorya. Nagdali na siya lakaw. No. Doon na kinikibuhat si Ichiro nga wa ko mahibaw. Nga na day, ma'am. Nag-away mo? Wa man, pero... Kuan? Basin bayag doon na gipangabubuan si Sir Ichiro, ma'am. Unsa? Gipangabubhuan? Ngano nagkasulti masab ka, ana? Ay, what lang? Di lang tagkahibaw sa dagan sa panahon. Doon na magi mga problema nga kalit lang mo suntok na to, di ba? Okay. Sige, salamat na lang. Kinalang madali na ning ako mga plano. Pero, dili na ko gusto mo pauli sa Japan. Unsaon man din ako. Yes! May regalo sa ko para sa akong my love. So nagibuhat mo, Ring. Buwak. Akong hinimong buwak gikan sa mga putos sa kindi para ni Ma'am Natsumi. Unsa? Mga puto sa kindi nga buwak ang imong regalo niya? Oo, para unique, di ba? Nya, makanahon na gis Ma'am nga maayo ko sa negosyo. Kay makanahon na og regalo nga para sa inigon, di ba? Unique. Suman, di pa ka mo surrender? Surrender pa yung uhong do. Ako si Erneng. Mingon ako lulo sa una bay. Nga ang hunong di ginam daog. Oh, natural. Kani ho nunggod. Maong di ko mahunong papakuyab man Matsumi. Hangtod nga daog ko. Maong excuse me. Oh, asa man ka? Ako na ihatag niya akong regalong buwak. Kining putos sa kindi. Uy! Kanindot ko ining buwak nga mga puto sa kindi ang imong gihimo, Erning. Aw, nahibaw naman kini akong utok, ma'am. Nga, manggialamon man kini. Oh, salamat ini ha. Kanya, ma'am. Kadaog na ko. Kadaog sa unsa. Sa among tigis pagpakuyab ni mo ni Rolando ba? Ako na ning huna-huna-unog maayo ining ha. Pero maipangutana ko nimo. Unsa ba, ma'am? Pangutana lang, ma'am. Kay daghan ko gianday mga tubag ni mo. Pananglitan, ikaw ang akong pilion nga himuon akong bana nga Pinoy. Unsay imong buhaton kun masakpan ta ni Ichiro? Ha? Pananglitan, tiunan kaniyag armas. O di ba? Samurai. O di ba? Hunting niya. O sa imong buhaton? Erning, unsay imong buhaton kun patyon ka ni Ichiro? Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!